Kabakas, ayog sugot nga adunay laing mokabot sa imong mga pangandoy kay adunay mga tao nga mga dream stealer. Sa mga dream stealer kabakas, daghan kaayong tao gasutsot sa ato ang mga palibot nga dili nato makabot ang atong mga pangandoy, dili na nimo makuha tama-tama. So maunay rason kabakas nga mas damor nga dili nimo makabot ang imong mga pangandoy. Kinsa man ang mga tawhana kabakas ang gitawag natong dream stealer? Sila mismo kabakas ang mga tao nga maoy magistorya sa imuha, makita na nimo siya naa sa imong palibot, which is naa sa imuhang comfort zone. So unsa man ang comfort zone kabakas, siyempre kung asa ka nagpuyo karon, dito na nimo makuha. Unang-una kabakas ang imong mga silingan, ikaduha ang imong mga pamilya, ikatulo ang imong mga relatives, kung uban pa nga mga barkada nimo ko pa kabakas, puriya na lang sa mga taong mo positibo kabakas nga maoy gatulay hantud sa kaugmaon sa atong success. Kaya kabakas, gusto ka nga makuha nimo ang imong pangandoy kabakas nga dili lahi ang magkuha sa imong mga pangandoy, kay laing buhaton kabakas, layas na. Kung moingon galit ang layas kabakas, dili buot pasabot nga asa ka moadto. Buot pasabot ana kabakas, mugawas ka sa imong comfort zone kung unsa ka karon. Kung malipayon ka diha, kung dili man jud ka malipayon diha kabakas, gawas diha until makuha nimo ang imong first dream. Once makuha nimo ang imong unang pangandoy kabakas, balik ka. Pagbalik nimo, sure ko kabakas, ikaw pa mismo ang pangutan-on nila kung giunsa nimo pagkuha. Kaya kung gusto nimo makuha ang imong mga pangandoy kabakas, layas na.